Oy nga na oh. Kita ka na. Naglibog ko minasan usa mo kaunon. Diri minasan kay pasta. Ang gusto ko minsan ramen, yung sungurasa na. Tanaw na ko. Oh, 1:20 na. Umi paniud to. Si platito ron nakadako. Hindi akong gusto pero may presyo. Balik ko dito. Pwede po ng bacon oh. Bawal mo bacon. Wala lagi. Tomato, bacon, cheese, omo. Oh. Tomato, bacon. Tonaso po. Asa? Na. Tingnan sir, pagbasa ni Dan, karagi. Kanin lang ako oh. Bahala gud mo dira. Uy, mga onda sa ina. Kanila ko ako. Pilit tas dingding ang gan. Dili lang. So, diron pa rin. Puro man pula ilang sabaw pa rin. Puros pula ilang sabaw. Puro pulang sabaw. Diyos niyo. Ginaw ko lang pag kita gilugsungan. Kaning kauban ng minasan, Karen. Mostly man ang minasan. Kauban na muna sa Gadabaw na siya. Dahil ko siya nasan, kauban ng company, kauban may Hiroshima. Mula ako agad, Uy, tourist guide na mo minasan, kasi ito ginahan mo ng bike hindi. asay mo ha? Small. Magod na ikaragi tapos na yung hotdog gusto mo. Ito kung naganahan pa rin, tanaw, sa pikas na yung order. Asa? Kana. Una ka rin kayo na. Kana, sige. Pero oh. Itong order sa tiguang akong orderon. Katong order nila oh kung gusto. Simasen. Unaji. Sumol. Simasen, unaji. Kuchi. Maay kasi main niya. Unaji dukot ka. Ay, kore. Ay, sugoy. Ay. Kore. Actually, number 2 recommended siya. Doko. Ha? Number 2 recommended. Okay, desu ka? Number 1 Small? tani. Small koko. Unaji. Unaji. Regular? Regular daw to. Dako man siya. Ay, Small correct. na lang ka. Regular? Hai, kuchi. Hai, unaji hai, wakarimashita. Hai. Kung kinaminasan. Nondog ra order speakers. 質問ね。はい。バイキング入ります。ソーセージ。Ay, okay. 私だけです。はい、ありがとうございます。 Ay, sulbad namin yun. Naka-order na tayo minasan no. Nanundog ako sa pikas minasan tibol, siling-lingi ba. Sa pikas tibol, masay order yung asawa minasan nag-order mo lang katong dili kayo dako ba niya mianay ko nga. Masay. Ada ganahan yung tanong mo dito mo. Kaning gamay o dako ini siya regular lang daw. So regular ang order. Nara akong order o kaning 920 yen. Samtang maghulat ka sa order minasan, nasli sabaw gihatag. Kaning sabaw nila minasan, murag si balbakuhan sa tago minasan ba? O kanalan sa net market ba? Tayong kang sabaw ito bisan nga nagulit ko ba nor ba? Diri mga spag ra diri. Mga spag nga recipe ba sa pikas kay ramen gusto kay ko sa ramen unta. No. May itong adventure ba ako? Ako rin isang explicar sa hapon ba? Asay masen, blah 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 blah. Yo ko pila nakarami na ng tao. Nabot nilang order minasan. Ginoo ko common naman isto eh. Madam Karin oh, common ra. Ay mo silula pa. Wala pamada des. Ay, It's not for minasan. Nabot ang order minasan pandamay. Hindi ko minasan. Hindi ko sa order. O may lami ako minasan eh. Pangatag pregador eh. Pangatag magamay lang ba? Tama. Pangatag lang ba nung sumagay? Bishprint kita nung sumagay?
Ay, tama na. Ay, ginuo ko eh. Unaji. Unaji ba mo? Tapos ibutang tagpukyo. Ay, doktor lagi pare. Mahurot ka na akong nagpari. Kaya pag ito mong kaon sa ramen lagi. Nga. Plano nimo? Putdon lang yung isa yung sabi. Kari mong iba, di mo kaon. Work. Kaya mo ay dami yata to ano. Unanti mo. Nanti ko naji. Nanaod sa unaji. Tanaw pa burot manginama mo ako. Porti pa rin yung ay. Tama ba? Ano ko nahurot? Wala na sa kapon niya. So human na minasan og paniud to. So dili lang tama namong pagpaniud to minasan nga akong gi-vlog. Mubalik na pud mi sa Kasil. Salamat kay minasan na. Taas mo kay minasan ako lang putol-putulon.